Bata. Ayan, naluto na gid na siya. Umuli si Alan kay holiday bukas. So, namana siya pag una, gud siya nagabinan. Mura na yang kuha kay iya daw ispat na parong-parong. So, sabaw ni guys. Dagkan nga akong holiday ka parong ispat. Dako kayang sa katugan gabi na kuha. Dako kayang kuha nga mulmul. Sunghan. Sa nga ni? Sunghan. Sunghan day ko no. Gabi daw daghan yang kuha kay dili man pagkaparong yang ispat na gabi kay na parong-parong naman. Kini danggit. Hasta ni danggit upat lagid kabuk yang kuha guys. Nakasudan. Ayan. So ako ning lutuon para makakaon din siya. Kahit po siya og central daw biskuit. Kaya naman may kape. Daw pajibar kaon na ni Mimi ig nilang lang. Kitagsahan sila 5. Sila 4 di eh. Ipasabaw daw ni Doy-Doy. Gagmay. Gagmay nga upat raman ni kabo. Bukugon man sa bawon, gagmay. Mamaning lami ang sabaw ng danggit Doy. Di bukugon, di man bukugon tanan. Danggit man guni. Danggit siya guys. Nagtakang na ko og iniinit para sa isda. Ayan. Og ito lang ang ilagay natin. Kasi wala tayong lamas. Pabukalon ta lang na guys. Gamay ra kong gisabaw. Pabukalon na nato ilunod ang isda. Gamay ra gid siya. Dugangan na to gamay de. Dugangan na to isa ka baso guys. Okay. Ito sana siyang takluban. Kaya ron pagbukal anhan na to ilunod ang isda. So, ayan guys, nagbukal na. Ato na ng ukban. Nagbukal-bukal na siya. Ayan. So, ato na niilunod ang isda. Ayan. Danggits. Kaning isa ipabili na ni Doy-Doy kay iyan ang pritohon. Pritohon na ni Doy-Doy guys. So ayan, nakalunod na. Ato sana siyang bitsinan. Lagyan natin ng kunting bitsin. O kanang isda ako na siyang gasinandaan. So takpan na natin. Okay. Ato pa na siyang ipabukal ugot pero kay aron mawala-wala ang langsa. So ayan guys. Marami akong pako. Ito unta ang ulam namin pero dumating man si Alan. Bukas na lang yan. So ayan guys. Nagbukal-bukal na. Di po na nato siya palabian og kuan kay madurog pampud na siya. Pagkalami sa sabaw. Sarap ng sabaw. Tilawan sa nato guys kung okay na ba. Tikman sa nato ang sabaw. Okay na ba sa timpla? Ayan, nagbiton-bitoon. Oh. Kulang siya asin. Kulang siya asin. So, lagyan sa nato ng asin guys. Lagyan natin ng asin. Mura na siya murag bitsin kang Ma'am Pinay Beauty ning asin. Thank you so much Ma'am Pinay Beauty. Galing ni sa US na asin. Ako gibalhin na ni ang sudlanan. Gibalhin ako na ni pagsulod ng asin. So ayan guys, ako na nang hawason, inatamaglangan, maghukad na ta kay gigutom na ang mga bata. Ayan, naluto na gid na siya. And guys, nakaluto na ko sa akong tinulang isda. Labas gid kay na siya guys, kay wa pa na siya nag-agi og kuan. Pa na siya nag-agi guys.
Kay bagong kuha na ni Alan, pag human niya og pamana ni uli din siya. So ang niyang kuha upat ra ka buok, pero gabi ko no naman na siya human og trabaho kay may overtime. Daghan niyang kuha pero gibuwad. Gibuwad sa iyang igsuon didto. Ayan ang kanin. Ayan. Si Doy na isabaw niya kay nagprito pa siya sa isda nga iyang ipabilin. So manihapon na mi guys. Pray na lang. Bless us, O Lord, and this the gifts which we all that are received from the bounty to Christ, O Lord. Amen. Kain na tayo, guys. Happy birthday. Ito yan. Kay Mimi na, guys. Wow! Nanakaon sa bawal guys. Nagkatrog kaon. Kumami na, ero lang. Hindi mo ganun lang ko anong Kaon tayo, Timor, Manang Luz, Ate Sisilo, Ma'am Pinay Beauty, kain ka ninyong lahat, si Randolph Midel, Ma'am Angeloya, Ma'am SM, Ma'am Binakaubi, Ma'am Nancy Sanchez, kain tayo ninyong lahat-lahat, guys. Ow! Tito! Sir Jerwin Vic, Ate California, Ma'am Nelpa Sarmento, Hapon ka. Get out Tito Jerwin B! Sir Jerwin Vic, kain tayo, Sir John Lester Paymalan, Ma'am Army Sifeda, kain tayo, Ma'am. Ni Tito Jerwin B kapagtaan. Ngit-ngit kay among solar, Niyang sila. kinayang siga tungod kay wala may init. Sabok Wala na kayo init karon guys, kay kuan na. Basig mag-uwan na ni. Kasi mas bawang ni. Sabaw ka. Ito tayo bukog. Sabaw si Mimi. Hindi pag nalagyan na sa bukog. Kumate. Wala kang hikaw ito. Guys, ako nagulay si tatay niyo. Siya yung bana. Siya bana. Isa day yung bana. Ikaw. Sure ka? Oh. Holiday magudugma ni. Hindi birthday. Dili. Wednesday. Independence Day. Ano ka naghalang doy? Hindi Brazil. Apakapamana si Alan basta wala yung overtime. Kaya kung mag-overtime sila, at alas 11 naman sila gundang. Nagpili ko sa dili mo. Mara na siya, kay upat na may kabukuha sa mga tatay. Dili man nabukog me. Bukog. Unod ng imo. Mm. Ngayon bukog gilid, pero unod mo na. Kando nga. Habas ng bukog. Bawal pakai manabog pa ka. Uwa pa na, kung yung spot, o pa na sudlan og dagat. Daghan yang kuha. Kay gabi daw, daghan yang kuha gabi eh. Dapat bis pakai. Daot gid ka. Lugod sa bawdi. Tapi ingat. Natawag magabi. Like gusto na tawas. Mama nga. Hindi nga dito. Yung langoy yung tawag. Ano? Parang-parang. Ngayon, kaya nakakuha pa ka. Sa buli. Ano? Ano hindi makakuha ko kayo? Balo mo almahawas na. Ako ka lang dito bita. Sabi eh. Oh, hindi lang dito. Walang gana. Ibang kanina. Dito na ka sa yung masahin, hindi ka kapamana. Problema ko yung mga. Ay, kaulit-ulit eh. Uli do ka kami nina, mamana ka. Kaulit-ulit. Still ko din eh. Mingkong. Ito, ispat kayo mapalit ito ah. Ada pikir kulit. Hindi ba yung 1.5 stop?
Sikanhan. Dahil pa na katulong na nagamit doon na. May lagi daw. Hindi na daw yung sinwin. Tapos pa tapos battery yun. Pag mo Alam mo, hindi mo na kasama yung pag mo yung spot na nakaroon, just mail appeal na ang pagsirana ng battery. Ito yung ilboy ng ito. Ilaw na ba? Yung sa is tatay. Bayot o lalaki? Siya. Tatay. Suma. Bayot. Hindi mo nagkaon lang lidanggit na eh. Nakadagit lang. Ha? Ulo eh. Ano ulo? Ay, madagit lang. Hindi araw ito. Dan aray butang. Butang. Hindi na bukog. Pinirito mo, doon na yung ganahan nilang lang. Ano yung kayo daw ko lang sa pagka ba? Hmm. Diba? Buwan. Kuha na rin kong gita. Nagino. Ano? Hapit na. Ano? Kapit na tingkuan guys, tingkugita. Paraan. Hindi ko ganun sa bang danggit kaya gana, danggit kaya ka ng agos dito. Ano? Ako Ang ko. gagawin sa tolo na ni. Bus ka kung anong kulitangan. Ano? Diba yung bukog? Ang bukog? Kuha, bukog eh. Bukog isda ang may bukog ni. Doon na yung gusto na Wala, tatlong ko, kita. Boy, kugita. Wala na naman. Kadalangan mo ya. Ano na? Kita yung may slogan eh. Bakal sa bukog. Ano? Ba, nagpunta ba? Utik ba ito ba? Hmm. Ay, sa una dito ka nagbakasyon hindi mo nila. Nabakas ka sa una. Ay, ito naman. Ay, pagpapaabla sa piil. Kaya ba ito? Huwag mo na kung ispat kaya. Ayaw ko anong ko sa gabi yung. What? Nagabmay lang. Yan ay bukog din nga. Dinula ko kung anong tayo bukog. Kapag ko anong ko anong ko gabi. Man ako guys, Bumuko lang yun. nagkape manggug ko pagabot ni Alan. Agkuan ng tako ganina, luto ng tako pako. Naabot man siya. Luto ng tako pako, naabot man siya di. Isda rin nga magluto. Ang gram siya biskuit daw. Kuan. Central. Matdan na may sugar. Nakapangapi ni. Bawal ako. Bawal ko. Pumugas ka mo. Wala na siya na yun. Ang gas ka ito may. Sama isda. Ay, papawagin ang iring sa buko. Ay, ito, hindi tagawas to eh. The next day. Hello guys, good morning. So, sayo ta sa atong umahan kay landong pa. Kuan ko guys, kaya ako panidaning tanuman og bulanghoy. So, ako siyang kuanan kagahapon. So, ayan. Ako na nang gipikuhan. Ikan dito, paingon diha. Ako ni dawgangan og tanom sa bulanghoy guys. So, kana diha, ako nasad ng hangwatan og sagbot. Din mapikuhan. Nana kayo pa magkuan guys kay pag udto na, pag init na, pwede na natin biyaan. Ako na siyang halingan ngayon.
Ako ning mga tingi ko kagahapon. Mga bata ako pa nagmata. Sayo pa man. Pakisilis. Dahil guys, ituod. Capture this. Pero kasi ako ng gamot ko.
Guys. Ako ibugkusan akong samad guys kay dulan sa langaw.
pa ako sa migas. Halidiman karon guys. So naguli si Alan gabi eh. So ayan, nagpiko siya. Karon amo ning matanuman og bulanghoy. Mahuman ni nagpiko tanuman na din namon ning bulanghoy guys. Kanap eh.